Kay matod pa nimo ikaw man gyud ang Dios amahan. Kanus ama nimo wag tangon ang El Nino perting pagkainitas kalibutan. Ang ako tubag niya na, kaning kainit kabahin ra ni sa ato ang klima, no? Munay kabahin sa atong klima kay kita go dinhi sa kalibutan gud. Natay init, natay siya kabugnaw. Sa ato pa natural. Muna siya ang atong basis kalibutan karon. Istorya ra na sa mga pag-asa nga sobrang init kay ug sobrang init mamatay man ang tao. Di sa ato pag sobrang bugnaw mamatay sad ang tao. Normal ra ginato nga naay gitawag nato nga El Nino kay ngano ang ato ang kalidad sa atong kalibutan kinahanglan katunga ang kainit katunga ang bugnaw sa ato ka normal. Unya naman tay ting-uwan nasa tay ting-init kay gibalance man na. Kay og ingon nato nga pirmi ting-uwan, way ting-init di mas mabuhi ang mga tanom. Muna nga kanini Asia sa para sa mga tawo nga wa masayod sa mga pag-asa nga wa sila masayod ug dili sila nagbunitor sa mga panahon o nag-adjust sa panahon, moingon siya sobrang init, di na siya tinuod. Katunga ang kainit, katunga ang bugnaw, di pa sabot, natural labuhi ang tao. Di na tinuod palakad na ng ilaha. O kaning El Nino, natural gini na iting uwan na sa iting init, natural og ting-uwan, dawaton na tong ting-uwan ug ting-init, dawaton sa nato kay puro na lang ting-uwan, madaot mong masagbot ug puro sa ting-init, madaot sa ang sagbot. Dagan ang nagampo nga unta mahonong ng El Nino kay nangamatay na ang mga tanom sa mga mag-uuma. Kanus ama nimo dunggon ang ilang mga pag-ampo. Kanunay man gidungog ang pag-ampo sa tao. Gani nakuha na mo gani gabi no? Gidungog naman ilang So pag-ampo. imong gidungog ang ilang pag-ampo. Gidungog naman pag-ampo. Ikaw mo hinungdan nag-uwan kagabi eh. O natural kay ang kaning atong panahon dili man ni adjust sa tao. Kun dili adjust mi sa panahon, apan ang tao lang kasabot kay nagkasabot pa sila, gidungog na sila apan ang Dios may magbuot kay kaning kung atong kung yuta kinahanglan magsisiya sa pagbasat siya sa init kay og dili siya pagpahod, dili masad muayo ang atong tanong puro na lang ting-uwan. So imong pagbuot nga naka-experience ang kalibutan og init kayo karon. Okay, kanini ang ato agong kalidad sa atong kainit, tugbang sa ni sa ato ang ting-uwan nga kabugnaw. Kay ug wala ni siya sa gikaingon ko nagbalik-balik, kung wala puro kabugnaw dili muayo ang atong tanom, puro kainit, isad muayo atong tanom gibalat sa ni. Kanus ama ta maka-experience ang mga tao Dios o ganang magsige na pog uwan. Sa panahon na umaabot kay human sa ting-init, ting-uwan man dayon. Imo umaabot. sa imo ikaw gyud nagbuot ana nga magsige O sa na tanan uwan. sa kinaiyahan mo bitaw na moingon ko nga ako'y nagbuot. Dili ang pag-asa mo'y nagbuot kay tinuod pa nga sila nagbuot, moingon sila nakaibaw sila. Kung moingon sila labaw ang init, init ug maayo ni taas ang porsyento patay yung mga tao. Panuwa man mamatay ang mga tao. Kung moingon sila na heat stroke, kato sila mga tao tong gitawag na tog high blood. Natural ang high blood. Kung init ang panahon, natural din sila magpalabi kay taas man ilang dugo. Apan kung pananglit init gid ang panahon nga sobra ra siya sa gibugnawon buti pasabot, di lang ay high blood, lakip ang high blood patay. Muna siya nga natural na gina. Unsay imong mensahe sa mga tao nga ningon nga buang ka? Ang ako lang mensahe sa mga tao nga niingon nga buang ko, sakto ko kabuot. Apan nakapili na manggud mo sa sayop. Nga gikan kaniadto nga inyong gituan hantud karon wa ninyo mutabang. Nya karon niabot na ang nagpakaon ninyo kaniadto karon og sa umabot pa muna nga dili na mo kadawat nako kana na mo gipili. Apan hinumdumin ninyo nga kanang inyong gituhuan kung tinuod pang makasulbad na sa inyong kaugalingon. Basa ko no sa Genesis, naaban dihay dagan magituan sa tao dinhi. Naabay lain diha nga naghimo sa kalibutan sa tao, sa tanaman kay isdaan kayo pa di ba ang Dios lang. Nya dagan kay nito ngatong Juba, ngatong Yahweh, ngatong Hesukristo, ngadto ni gitawag nato nga Zeus, Baal, Dipan. O dagan kay gituan diri, Roman Catholic, Bunagin, Baptist, Adventist. Apan wa na ninyo kapakaon kay ang Dios mo'y nagbuhat og tao, mo'y nagbuhat og tanom, nagbuhat og mga pagkaon, karon makakaon mo. Mas nituo pa mo sa wa magbuhat ninyo, ang gibuhat mo ninyo inyong gibiyaan. Munay nahitabo ninyo nga nagkalisod mo karon panahon na.